Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw. Niining sikat na kayong tulumanon handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Taguan ako sa pangalan nga Majoy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Till it happens to you. Till it happens to you, you won't know. Recorded by X Thunder Gaming. Majoy, mulai na ka? Oh. Ya, doon naman nila din Maglakaw pa sa kuno? Oo, lagi pero pilar mo lakaw ni mo. Naarmo sa atbang inyo ha? Nalagi sa atbang pero sulunan pa man sad. Nga usala ka dito. Ay, di lang sa kodex uy. Dili ko pwede magdugay uli god. Nagpaabot ang mama. Mo ba? Sige. Sunod na. Bayo kay nauli na ka. Dali na. Tawag ka tong mga manghod ni mo armani hapon na mo. Sa'yo pa man ma. Ayaw na lang pag ginahis imong oma Joy. Paminaw na ako. Kinahanglan mong mga onog sa'yo aron sa'yo sa mong matuog. Pero, nga naman ma. Tigalig hubog na sa itong inyong amahan nga mauli. Dili ko gusto nga maabtan mo niya nga nagmata pa mo. Sige na, lihok na. Bisita! Klaro kayo nga laki-laki! Wala lagi itaw pilaki ko. Ay na lang pamakata! Giaway na sa di pa. Takong ko na ko! Okay! Takong na! Siyos na! Muli na lang kayo! No! Haluay di pa. Luuya sa mga mama ko. Maulagi. Maluoy bitaw kong mama. Hapit way adlaw nga dili siya mabunog ni Papa. Papa, masagid mo mama ko. Maong, sinusul mo papa. Pero huwag ba laki akong mama. Mao lagi. Pero kay gwapa man mong mama, mao lagi magsilos mo papa. Okay. Ayaw ni buhatan sa ibang mga anak. Hindi ka na ako anak na mata! Anak na ni mo sa laing lalaki! Awa ko rin mga mangot. Ano kinsa? Ano mong ka? Joy, hindi naman ka na to. Susyadan na yung bahay ka tingali kung saan ni Papa ni mo yung mga mangoy. O sa day? Nga nagiputos man na ni mo ako mga manghod pa. Ayaw magkapil-apil din ha? Pati yun ko ni mga bata kay di din ako anak! Di mo sila naigsoon! Sa ba man itaon? Anak itaw na mo sila. Malukoy kayo, nagbuhata. Awa niya! Malukoy itaw na mga manghod pa. Ayaw nagbuhata pa. Tama mo! Tama! Ay, kuhaan nagaputos sa mga manghod. Di ba paggawas mo karon tayo pag-ayaw mong tabang? Oh, ma! Ang mga manghod ni mo. Nakatuwag na, ma. Mayo hinuod. Ma, biyaan na lang nato si Papa. Machoy, naunsa ka man. Ay, pagsultik sama, anak. Musugot lang di ka nga. Permi lang kaniyang dapatan. Pero tayo hagok sa inyong amahan. Wala kay angay kabalakan, anak. Bunga lang na siyang kahubog. Oo, lagi. Pero magsige na siya kahubog, mapi. Machoy, husto na. Husto na, ha? Katuwa diya. Ma. Recorded by X Thunder Gaming. Mga anak, pasaylo ako ninyo. Day, pasaylo ako sa akong nahimo, day. Isaad ako, day. Di na ko mo inom pa, day. Maayo hinuon pa. Kailuoy kayo sa mama. Pero may lang naman pasakitan. Machoy. Oh. Sakto si Majoy, day. Naghanap kay kong saan mo. Mga isaad na ako, day, nga di na ko mo inom. Aron di natin ka mapasakitan ng usap. Salamat po mauna. Unta mauna gini ang hingpit mo kausapan. Manghinaot ko dong. Oh, day, asan ka? Adto na ka? Oo, Tong. Naay, magpalabada na ako rin. Ano gunpod ko din ako dawaton. Mao ba? Sige, pag-amping ha. Salamat, Dong.
Majoy, maglumag din ha para makakaon sa papa nimo ha. Oo, ma. Ang mga manghod nimo ayaw pagawas ha. Oo, ma. Majoy, kuyogi ko. Mga tagtao sa unahan. Naapa man tayo mga kahoy pa. Mas maya na makapundo tagdaghan kay sugod na ramang tinguan. Sige pa. Unya sila si Inday og Dodong. Okay ra na sila diha. Mga tuog ra na. Pa, ubay-ubay naman yung kahoy nga itong nakuha. Sakto naman tingali ni. Kuwang pa na. Sige. Unahan pa na ako pa. Dali. Ito pa sakit. Execute. Gusto mo sakit. Tulungan ang sininan nimo. Ugoy. Ayaw biya gyud pagsumbong. So di ka gustong patyon ako imong mga manghod ug imong ama. Kasabot ka. Ha? Ma, pwede dili lang kamulakaw? Dapat ang pwitiwason nga labada Majoy. Ano kung kayo kung di ka na ko tiwason? Ma, Ngano day ka? Nangupag lagi ng mata nimo. Sa sige na niya, gamit na niya cellphone. Ay, nagsikid ang cellphone. Di na may masikag cellphone ha, makadaot na sa mata ni Mama Joy. Sige na, kumato na ako. Ma. Papa, pwede may mulaag, Papa? Oh, sige, lago dito. Unya nang bubalik din ni Sato, ha? Yay! Sige, panglag. Sige. To, lagi ng bultahan diya. Padili ko. Ay, kung palagi ito, Majuya. Gusto pa kang mabuhi ang mga manghod mo. O ganyan nila. Tumana ang akomando mo. Ha? Unsa? Mo ni gibuhat si mong papa nimo? Please, Tex, ayaw pagsapa. Tingalig madunggan ka. Kung ako niya ayaw pagkamahan ka. Nga mo kang sumbong, Majuya. Dili pwede. Kaya kung buhaton ko na, iyang patyo na akong inahanog ang akong mga manghod. Majuya. Dex, please. Please, ipalayo. Dala ko bisag asa. Please, maluoy ka. Kumaw na. Pagtaban na. Moro ni pagi nga, malayo ka sa salbahis ng mga amahan. Dex. Nak, please, pauli na sa ato. Nabalag ka na kaayo mi si Papa ni mo. Sorry, ma. Pero dili ako mabalik pa sa ato. Nak, ano mo nagkahimo magkaili? Ma, kapilan ako gilugos ni Papa. Majoy, kapila ko niya gibaboy basta wa ka. Majoy, ayaw paghimu-himo og istorya. Oo, tinuod. Ipasakitan ko sa inyong amahan sa una. Pero dili sa makahimo ng butangan sama sa mga ipasangil niya. Mahawa ko mamakak. Giamong-amungan ko ni Papa, ma. Ayaw himuig sa si Papa nimo. Tungod lang kay gusto ka makigtabal anang lalaki nga kapuyo ni Muron. Ma, oo, tinuod. Dili ka na minor de edad. Pero dili pa ninyo kaya mo barog sa inyong kaugalingong mga tiil. Mabot lagi hapon ang adlang mo pauli ag balik sa ato, Majoy. Arin ako. Ma! Majoy. Ay, kabala ka. Dili ko na pasagdan. Huwag dili mahitag. Ibalik ka sa impyerno ng primaya. Dex. You tell me it gets better. Dili lang lima akong giagian sa akong tinuod nga amahan. Og sa dihang gitaban ko ni Dex, dito pa ko naka-feel og security para sa akong kaugalingon. Ang nakapait, kaysa dihang sumbong ko sa akong mama, dili pag gid sa mutuo. Sa mga sama na ko kaagi nga naminaw karon, unta na may kaisog nga musumbong, dili sama na ko nga nitalaw. Dini na lang putob, daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming.
Mo kita may nahigalan, kaagi ni My Joy, na taga General Santos City. Uban ni sa awit ngayon kita ngayon, awit ni regalahan, till it happens to you. You tell me hold your head up.